Sa atong unang pagbasa, dunay gideklarar si San Pablo nga musangko gyud sa impierno. Kinsa maning mga tao nga musangko sa impierno? Matud pa niya diri, musangko gayod sila sa impierno kay ang ilang gipakadiyos mao man ang mga kailibgon nga lawasnon. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw og naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Lingihay mong tupad, ingnawa ka maghuna-hunag kwarta na. Kay magsige lang ka gunahunag kwarta, butang man na dinhi aning kalibutana. Sige ka gunahunag balay, butang gyapon na aning kalibutana. Maghunahuna ka og imong profession, imong authority, nga dili ka mailisan, nga ikaw gimudaog sa eleksyon, mga butang na aning kalibutana. Nya kung sigihan na to gunahuna, musangko ta sa impierno. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang kaning tikasan nga piniyalan, nagsige ra gid siyag panikas. Ang iya ra gyud gihunahuna ang pagpanikas. Nganong manikas man siya? Ingon siya, "Di man gud ko gusto nga magkalisod-lisod, mao na nga magsige jud kog panikas aron hayahay ko." Kay kini man kung atong lawasnong panginahanglan, murag ang basic gyud murag tulo: comfort, pleasure, sa may ikatulo, comfort, pleasure, and honor. Kana bang komportable ba? Dili alimuot niya. Pleasure, kanang lami, dili nang way lami niya. Honor, kanang pakpakan tas mga tao, dili nang sawayon tas mga tao. Ngana gilaing lingi sa imong tupad, ing na okay ra nimog sawayon ka. Ing na kono na okay ra kanang sawayon ka, anang daog-daogon ka, okay ra niya. Moingon ka, "Dili na mahimo oy," ana padung kas impierno. Pero okay ra nimong sawayon, okay ra nimong magkalisod-lisod, okay ra nimo dili ka tagaan og honor, dili ka daygon, sigihan kag atake, sigihan kag persecute, matod pa ni Kristo, paglipay kay imo ang gingharian sa langit. Og mao tingali na ang kuwang karon sa kalibutan. Daghang mga speculations nga ang pagdaog kuno sa eleksyon dito sa USA ni President-elect Donald Trump maghatag kuno og positive impact sa kalibutan. Sige, ato lang ang paabuton kay murag sa akong nadunggan diha naa sad nato makita social media, gi-highlight sad na sa mga TikTok og Reels, gasige man og sulti si Donald Trump nga Jesus Christ, dili mahimo ang mga butang kun wa si Jesus Christ. Way kahimuan nga nindot basta way Ginoo. Mao ana ba? At least naa siya ana nga mga panultihon, labi na tong gi pusil siya nga naigo iyang dunggan, wa siya maigos agtang. Matod pa niya, ang naagis babaw kay tao lang ato, di gito mahitabo ya. Karon sa iyang pagdaog nga murag landslide kaayo sa electoral votes o sa popular votes, pulos gid siya dako kayo og lead. Kuan tingali mao na iyang hunahuna. Mao nang niingon si San Pablo, dunay daghang mga magtotoo kansang pagkinabuhi, sukwahi. Sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Kita magtotoo man ta. Pero ganahan ba mo? Ganahan ba mo? Mahigugma ba mo nga ilansang sa krus? Ha? Kinsa ninyo dinhi ang musugot nga ilansang sa krus? Taas kamot. Oh, tanawa. Mao na giingong San Pablo. Unsa may tuyo ni Kristo sa iyang kamatayon didto sa krus? Aron tudluan ta nga kining atong lawas nga gigamit karon, mahibilin ra ni dinhi sa kalibutan. Ayaw pagsigig panikas, ayaw pagsigig pamakak, ayaw pagsigi og himog manipulation aron lang ma-preserve ning lawasa, kay malata ra gid ni. Mabilin gid ni dinhi sa kalibutan. Di ba? Nilingi mong tupad. Ing na malata ra ka. Malata ra gid na. Kanang imong naong, kanang tanan nimo rong kunuhay gi-value, malata ra na. Malata ra man gina. Ngano di man na nato dawaton? Pero matod pang San Pablo, apan kita mga lumulupyo sa langit o mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesus Kristo. Nya inig-anhi niya, kanang pasabot inig kamatay nato, mao man ay usas paagi nga magkita na tas Ginoo face to face inig kamatay nato. Niingon din siya diri, ilisa niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Ilisan di ini atong lawas. Nge, lain na sang lingi. Ingna ilisan ra ka. Ingna ba? Ilisan. Nya dili na lawas nga malata. Glorious body, mahimayaon nga lawas. Mao nang niingon diri si Kristo nga kay ang mga tao niining kalibutana o niining kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Unsa may mga buluhaton aning kalibutana? Para sa lawas. Tanawa mo, trabaho ka para sa imong lawas. Magnegosyo ka para sa lawas. Unsa pa may lain? Maligo ka para sa lawas, mukaon ka para sa lawas. Masuko ka tungod sa imong lawas. Maproblema ka tungod sa imong lawas. Pulos gyud para sa lawas. Mao nay mga gimbuhaton niining kalibutana. Mao nang may kaitang mo imagine mga butang nga atong buhaton, may kaitang mo plano-plano para sa lawas. Nga kana lang hearing-hearing diha sa atong mga kuan, ganing ato rong Congress, sa Senate, maminaw man sa gyud ko ana. Makaingon na na panahon nga makalingo-lingo ko nga makak man gini siya, oh. Nya nganong iya magining ipamugos? Ang iyang punto ba, iya yung ipamugos para pag-preserve sa iyang lawas. Kay kung di niya ipamugos, ana, mapriso, mauwawan ang iyang lawas. Di ba? Nganong gahimo man tag mga balay? Para sa lawas. Nganong nangural man ka sa imong balay? Para sa lawas. Nganong ang imong sakyanan naa man nimo gi-parking diha sa karsada nga di man na parkingan, agianan man na. Para gyapon sa imong lawas, para di magkalisod-lisod og lakaw ngadto sa layo nga inignaog naa ra gid sa akong tugkaran ang akong sakyanan, pero agianan na, dili na parkingan, di ba? Para sa lawas. Ada kapoy na kay lakaw dito, eh. Ngano man ka magpanpan anang kilid sa imong balay aron ana isod ang imong sakyanan? Kapoy na kay sa lawas, oy. Ang ana lawas gyud. Yang ano, sige man kagkaon tungod sa lawas. Ngano mura naman nag-rice terraces imong bilbil? Tungod sa lawas gyapon. Ika ikaw pa din, nganong nidaot man ka? Diabetes tungod sa lawas. Nitaas ang sugar da. Cut-on lagi og low carb. Oh, ana, daot na. Ambot ka og di ba kani mamatay ning lawasa. Ana, lawas. Pero duna diay mas importante pa kaysa aning maong lawas, ug unsa man? Ang kalag. Kadtong kalag nat kining atong kalag mao ni ilisan og bag-ong lawas. Ang naong mao ra gyapon, pero bag-o ng lawas. Ang naong ini kamatay nako, mao ra gyapon akong naong iilis. Hopefully kadto nang mahimayaong lawas. Ug kinsa may ilisan aning mahimayaong lawas? Ang mga tao sa kahayag. Kinsa man ni mga tao sa kahayag? Ang mga tao nga nagsunod ni Kristo nga mao ang kahayag, the light of the world, Jesus Christ. Nya kinsa man ning mga tao nagsunod sa kahayag? Dili mamakak. Sige be. Isas kamot, kinsa ninyo sukad gahapon hangtod karon wa gyud ka pamakak? Taas kamot. Sige, isa lang. Ah, wa gyud mo de usa ni haksyo ginana. Kinsa ninyo gikan atong November 1 hangtod karon wa gyud ka pamakak? Taas kamot. Dali asa nyo makak kay. Mao na ang kanang bakak, kangit-ngit man na, darkness. Mao bitaw si Satanas gitawag og Prince of Darkness. Ngano man? Prince of Lies pod siya. Pamakak. Mao na nga maadto gitag impierno kung mamakak ta. O kinsa man ang kusog ay mamakak? Ang nagmahal sa iyang lawas pero wa maghuna-huna sa iyang kalag. Ang nagmahal aning maong kalibutan pero wa maghuna-huna nga naa diay laing puloy-anan nga tuas langit. Mao nang naikanta nga "How lovely" sa tana is your dwelling place, O Lord my God. Nga matod pa niya, "I rather spend one day in your court than thousands of years outside your presence." Wa sad mo kasabot ana, no? Awa, mao ra man sa nay akong gamay nga nahinumduman nga mura naka-touch nako ba nga pwede sana mas okay pa nako nga mopuyo kog usa ka adlaw diha sa imong balay kaysa libuan ka tuig nga wa ko diha sa imong balay. Pasabot og nia ra gitas kalibutan, wa gyud ayo. Way ayo kanang magsigig baha, inig bagyo, baha dayon, way ayo. Kaning ni ang daghan kay korupsyon, way ayo. Kining lugar nga daghan kay mudaot nato, way ayo. Kining lugar nga mahal kayong kilos bugas, tinang mahala, way ayo. Kining lugar dinhi sa kalibutan nga daghan na kay nangataktak sa trabaho, way ayo. Ang dinhi daghan kay manglibak. Sige, lingya imong tupad be na okay na nimo mamatay ka karon. Ingna. Okay na? Oh, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo." Nindot biya kayong balay sa Ginoo niya. Sa pag-adto dito, kinahanglan tang mamatay. Mao na ingon San Pablo, ang kahulugan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Unsa may tumong ato? Aron ta makasulod sa langit, kinahanglan kitang mag-antos ug mamatay. Ge, lingi ag usab imong tupad. Ang di mo lingi, maimpierno. Ingna, okay na nimo mamatay ka ugma? Na, nya moingon ganing dili sa ato pa og mamatay na siya karon, posibleng maimpierno na siya kay ang kalibutan pay iyang gimahal. Pero moingon ganin na siya, "Ako ginang dawaton ug ako na nang gipangandaman," ingna dayon, congratulations, ready na ang imong glorious body. Ang imong mahimayaong lawas giandam na, giutaw na tungdaan sa mga anghel, no? Kay igsusulob na to kay ugma ng imong schedule. Ana, no? Pero hinumdumi nga kanang word nga ugma. One day, matod pa ni sa Book of Wisdom ba to? Book of Wisdom, nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, libuan na na katuig dinhi sa kalibutan. Ang libuan katuig para nato, usa ra na kaadlaw sa Ginoo. No mo nang maingon ko, okay ba nimo mamatay ka ugma? Basig mo abot pa nag 100 years. Posible sad nga 1 minute na lang. Ah, di ba? Igawas ro nimo diha, atakihon dahil ka. Ah, patay dayon. Ikahapon, tuan na ka sa lovely dwelling place of God. Nya maingon ka, tinuod yung gisulting Father Siano eh. Ninduta gyud. May ragyong nakapalit kog slot. Kaya nga naman, kanang pagpalit og slot, imong gihatag ang imong bahandi, ang imong grasya para sa uban, dili para sa imong lawas. Mao na kung unsay atong buhaton ngadto sa uban, labi na gyud labing ubos, maunay basihanan sa Ginoo kung iya batang dawaton didto sa langit. Yes, makahigala ta dinhi sa kalibutan kung mobuhat ag maayo, sama aning maro nga piniyalan, iyang gipangminusan ang utang sa katong mga utangan siyang agalon, pero ang iya lang gibuhat, pamakak. Kana jud makalipay ta sa atong isig katao tungod sa works of mercy: shelter the homeless, feed the hungry, forgive offenses, di ba? Comfort the afflicted. Daghan kay mga afflicted na ay mga tawgon natog homeless kay way klarong balay. Mo na sugod karong buwana, mudaghan-daghan na ni atong halin. Pila na man ni atong halin sa atong slot? Ang atong SBF dag niabot nag 43,052 ka slots. Atong halin, naapay 16,948 ka slots nga available. Niya na 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 299. Niya ang atong CTUMM na dako-dako na, niabot nag 40,514 ang atong halin, 29,486 na lang ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot ra ni siya. Nasad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, niabot na sa 190 ang atong halin. Oh, atong pakpakan ang namalit na tog slots. Kamong tanang namalit og slot, insured na mo dito sa langit sa pagpalit ninyo. Pero maghimo sa mog binuang inighuman ani, ama impierno rasad mo. Pero sige ra gyud mog palit, sige ra gyud mog tabang sa inyong isig katao, kana congratulations. Nya ang ato sang DSAP, kaning investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, napatay lima ka slots nga gi-offer. First come, first serve. Sige, mao ni siya, mga igsuon, ang angay natong hinumduman nga dili ang kinabuhi kutob ra dinhi sa kalibutan. Ang tinuod nga kinabuhi, kadto yung nagpaabot nga mahimayaon. Hinaot unta nga kitang tanan, sama ni San Vicente Ferrer, sama sa ato mga santos nga gidebosyonan, makahimog mga buhat nga mahimot ang angayan didto sa langit. Unsa may buhaton aron dili ta maimpierno, di ta mosangko sa impierno? Dili gid nato himuon nga Dios ang panginahanglan sa atong lawas. Pasabot, dili nato sundon unsay gusto sa atong lawas. Ato yung i-verify, makaayo ba kani sa akong kalag?